challenge sa kuha kay nabikil sa kuha nga real. Wa man ko nabikilan ka Eugene. Ang ako lang kay hinambog ka ba? Ako lang gi-challenge sa ka sa imong rosaryuhan. Kay nagtuo man gid mo ana nga nahadlok mi. So sa pa may itabi nimo be? Race ko kunuhay niya. Nga man di ko giril sa ka. Nga naman, imo din kwarta di ay ang akong gilod. Di ba naging challenge lang nga. Kani ko na atong rosaryo ha, ipadala ko na ni LBC kaya ang sunugon. Oo, gi-challenge ka kay ako nang sunugon. I-live ko na kung imo nang ipadala sa LBC. Mao na nga action ka nagkahadlok. Di ko kuno siya mahadlok rosaryohan. Di gid ko madlok kay ano? Na? Oh, unsa man ni? Ha? Ano wala ka ng suot-suotan eh, hindi ka madlok. Wa gid ko nadlok kana. Bisa pag ako pang suoton. Oh. Ah, sama na. Nagtuo ka na ikaw ni? O karon, kung ako ning ipadala nimo kay imo ning sunugon, Sunugon ko kita kung magpadala ka sa LBC. unsa gingon ni Kristo sa Biblia? Di ba ka nagkahadlok no kay nagpalaban ka man ni Kristo. Unsa di gingon ni Kristo di ay? Ano na to? Ang Biblia ha? O basahan na to ni. Saan? Mateo kapitulo 7 bersikulo 6. Unsa gingon ni Kristo sa Biblia? Ingon siya. Laro kayong gingon. Ayaw ihatag ang mga butang balaan ngadto sa mga iro. Kay tingalig mo sumbalik sila ug mupaap kaninyo. Mao na nga giingon ni Kristo sa Biblia nga dili pwede ihatag ang mga balaang butang. Nahadlok naman lagi ka. Giningon naman ka dili ihatag ang mga balaang butang. Mao na diha. Basa-basag bersikulo sa Biblia dili kasabot unsay gibasa. Atong utrohon og pagbasa ha. Aron klaro. Mateo kapitulo 7 bersikulo 6 ang pulong sa Dios. Ayaw ninyo ihatag ang mga sagradong butang ngadto sa mga iro kay basin og balikan nila kamo og paakon. Og ayaw ninyo ilabay ang inyong mga perlas ngadto sa mga baboy kay tamak-tamakan lang nila kini. O ato lang nabasa lang ga Eugene ang Biblia nindot tayo nga giingon dito nga dili isa ang mga butang nga akabahin nga iya sa Dios kay basig balikan og tamak-tamak basig paakon ka. Ug dili ilabay ang mga perlas ngadto sa mga baboy kay basig ila lang kining tamak-tamakan. Ang ipasabot ana ang pulong sa Ginoo mao ang balaan dili ipugos sa mga taong dautan kay ila ra kining idigma ila ra kining gaydayon bugal-bugalan. So dili rosaryuhan wa tay mabasa nga rosaryuhan balaan kana nga butang wa gyud pagtulon-an nino na nga yabag mao na nga aya pagbutbuot og pagsabot kay ang kalainan sa mahinlo og sa mahugaw kana gigamit ang iro ug ang baboy mao na kamo mukaon man mo ana ang iro kanon ninyo ang baboy kanon ninyo wa gyud mo kalainan sa batasan ana nga mga mananapa so ayaw paghubad-hubad nga dili mao usa pa man nimo isulti Ang pangutana, kinsa ang ngero? Ingon ni propeta Isaias kapitulo 56 bersikulo 11. Ningon siya. Kining Biblia nga ang Biblia King James Version Tagalog. Basahan na to ha. Kung kinsa niya si kiningingon ni Kristo nga iro diya. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila ay kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nakakaunawa. Sila ay nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan mula sa lahat ng dako. Bawat isay sa kanila ay pakinabang. Sa kanang iro kagiingon ni Kristo, mga pastor na base aning Biblia ngon si propeta Isaias. tuwa na nagbutbuot na pud og sabot nga di mao ha pagingon nga nakabasa lang iro dito sa bagong tugon ha nidagan na pud din sa daang tubig. Awa. Gumbot sila. So, sinabtan na ragod. Sinabtan na ragod mo kay mo buhay ilasad. No? Sinabtan na ragod ng respetuhay. No? Ano nga Sigapo o Sanchez. Gabi nilang binugnuay, no? Gabi ng binugnuay nila. Ano nga ato na iyapong patalinghugan sila. Kay Alvin Sanchez kaning iyang challenge sa kuha kay nabikil sa kuha nga real. Wa man ko nabikilan ka Eugene. Ang ako lang kay hinambog ka ba? Ako lang gi-challenge sa ka sa imong rosaryuhan. Kay nagtuo man gid mo ana nga nahadlok mi. So tanawa sabong-sabong na sila. Well, di man na kay puros dunay mga katungod ingon niya dili mayo may usa nga mayo. Respetuhan na to mga kaigsunan. Kay may mampod niya magkakuan ba? Na mag-amigo ba? Pero mo po ni ila pakulo mga guys. Guys, sige na ato na silang tagaan og kining kanang gitawag na to pagsabot, no? Ato na sabton sila mga kaigsunan. Na sila, no? Kinahanglan niya magrespetuhay ang matag reliyon mga higala.